closer. Sir, gaano ka close? Want harot? I want. Rigor, gusto ko ng This is fried chicken. And here's one from Food Panda with 100 pesos off. Now that tastes like a good deal. Panda? Mag-Vicks Inhaler for fast relief mula sa baradong ilong. Anytime, anywhere. Vicks Inhaler.
This is how you eat an Oreo. Isugi sa taong masya, tuwa sa langit, layo apat. Nahibalo sa kasing-kasing, kinahanglan sa atong paglakaw. Padayon ang talang, kay nasiya natanaw. Nagatiman na siya, si Jesus. Kung taunta, higala siya. Nakauban ng kaharian, pag-isulti ka sa ligan. Ang Diyos kahibulungan siya, makikuban nato. Niya kita sa mga pag-antos o pag-agulo sa kasubo. Nakasayod siya sa ligid ng kalmaasiya, nangagauna sa mga dalanta. Nakatanawa lamang siya kay ikaw, di atiman niya. Naan siya, si Jesus. Punta-punta, higala siya. Nakauban ng kaharian, pag-isulti ka sa ligan. Ang Diyos kahibulungan siya, naa siya, si Jesus. Punta-punta, higala siya. Nakauban ng kaharian, pag-isulti ka sa ligan. Ang Diyos kahibulungan siya. Ang Diyos kahibulungan siya. Pili ka na magkinustara, magauban siya. Magauban siya. Ang panahon karon hadon na, busa mangandam kita matagusan. Ang pulong sa Diyos patalinghugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan
sala nako iyang gipasaylo sa dalan niya gitultulan ako kun mo balik siya andam ka ba kun mo balik siya andam ba ko magalakaw kita subay sa dalan niya ang saad niya may ganting madawata kun mo balik siya andam ka ba kun mo balik siya andam ba ko magalakaw kita subay sa dalan niya ang saad niya may ganting madawata ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong buntag mga higala among mga suki o mga pinalangga ang ating paminaw. Dini sa tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa ato mga salabutan og maghatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamaturan og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita. Magampo ta mga higala, amahan namo na sa mga langit nini nga kabuntagon o Dios, nagakalipay kami sa pagpasalamat kanimo, nining lain usab nga higayon ay mong gihatag kanamo diin kami makapamati na usab sa mga huni sa awit o mga pulong nimo nga gikan sa balang kasulatan nga magagiyas matag usa kanamo diha sa husto nga pagpangalagad kanimo. Nining kabuntagon hinaot pa nga ikaw pakig-uban sa matag usa kanamo karon. Sa amo magimbuhaton ning adlaw, ikaw magagayad mga plano sa among kinabuhi. Taga-isag kami og kabaskog og kusog og mga maing panglawas. Nagampo sa kami kanimo sa pinasahi sa imong mga kaanakan nining adlaw nga dunay giantos nga mga balatian sa lawas, gihangyo ka na mo o Dios, sinaot pa ikaw magduaw kanila karon. Imo silang hikapon aron mahibalik ang ilang mga maing panglawas, samtang nagkinabuhi nining kalibutana og nagapaabot sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Nagampo sa kami kanimo sa pinasahi alang sa imong makanakan nga dunay mga problema diha sa panimalay. Family trouble, hinaot pa ikaw maghatag o kasulbaran. Ang uban ay mga problema sa mga financial, hinaot pa ikaw magasangkap. Tabangi ang makatawhan o Dios nga unta imo silang tubagon silang tagsa-tagsa ka mga pagpanginahanglan. Labaw sa tanan, samtang nagkinabuhi kami ninyo taa, imo kaming tabangan nga makahimo unta kami sa pagkinabuhi nga kanunay mahiuyon si imong kabuton. Nasayod kami nga haduol na ang pagbalik ti Ginoos. Tabangi ang matag usa kanamo sa pag-andam sa among kagalingon aron nga sa iyang pagbalik walay isa namo nga malaglag, kaming tanan makauban og makapuyo langit ng puloy-anan nga iyang giandam sa matag usa kanamo. Daghang salamat nga ikaw usab magpasaylo sa among kasalanan. Kini among gisalig nga madawat sa pangalan ni Ginoos nga among manuluwas. Amen. Okay, padayon tahigala nga tusunahan, no? So, alang sa tanan natong mga viewers, mga followers sa atong program, ni amo sa Visayas or sa Luzon, sa Mindanao, or sa
ubang nasod sa kalibutan kung asa mo na himutang niining taknaa, gi-welcome mo na ko higala sa pagpakiguban dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So nagbinugtong gihapon taron tungod kay siguro murag karon patong gabi si Brother John makaabot dinhi makaanhi sa atong programa. So magbinugtong ko nga makiguban kaninyo karong buntaga, pwede na mo makapadangat nga higala og mga mensahe, mga importante nga mga messages kay ato nang basahon og mapadangat nato na ngadto sa inyong mga friend og mga minahal sa kinabuhi. Namoy mga greetings kay malipay ba na inyong mga minahal sa kinabuhi, inyong mga friend nga adunay mo great nga higala sa ilang birthday o uban pa nga mga importanteng okasyon sa kinabuhi. O kung naamoy mga importante siyang pangutana, mahimong niyang ipadangat karon aron ato na unyong matagaan og panahon sa pagtubag dinhi sa ato nga programa. So gi-welcome ang tanan o niya palihog di ay og share mga higala sa ato nga programa ngadto sa atong tanan nga mga friend, atong tanan nga mga loved ones para sab sila nga makapamati po sila sa mga pulong sa Ginoo nga atong hisgutan dinhi sa atong programa o niya makapamati po sila sa mga huni sa awit nga makahuluganon kaayo sa atong kinabuhi. Okay, sa pagpadayon sunahan, maminaw gihapon ta higala og mga alawiton, no? Minaw gihapon tag mga huni sa awit nga makapadasig kanato. Okay, gidalit kini kanato sa Gleam Harmony. Ilan ni nga awit mga higala. So atong paminawan. Sa silingan, di maayo, di magpapailo, taas na garo, huwag ang inalay preno, kahit pa sa kusino, di magpapalik kayo, gusto ang ipinoo, gusto ang iyong manaw, ang bali ay napagpapalino. Sa panahon na sa pagsingkap, sige mukot ang hitsura. Sa filosofiya ang iuna, di magkapaminaw sa nagka-istorya, ay pagkabalik kayo. Gusto ang ipinoo, gusto ang iyong panawa, ang bali ay napagkakaroon. Mga hagala, hindi paminawa, mga pamaturan, paglintahan, matahuna, pinag-iya sa lubong pa, kay si Jesus ang sulambanta, ay pagkabalik kayo. Gusto ang ipinoo, gusto ang iyong panawa, ang bali ay napagkaroon. Ay pagkabait kayo, gusto ang ipinoo, araw-araw, pinawin kayo, dahil ay atong bago.
na ba na nalibuhan niya? Unsa may buhat unta sa kaayo niya, ato siyang laygon sa tanan nga panahon.
Diyos sa iyang luma.
Okay, ato tahigala sa pagpamati sab sa King Herald. Ato ni ipabati kaninyo ang Fuel your peak. awit gikan sa King Herald. Mahiya quartet na siya nga mga kanta. Okay. To walk in Jerusalem just like John. I want to be ready. I want to be ready. I want to be ready to walk in Jerusalem just like John. Oh John, now didn't you say? Walk in Jerusalem just like John. That you'll be there on that great day. Walk in Jerusalem just like John. I want to be ready. I want to be ready. I want to be ready to walk in Jerusalem just like John. I want to be ready. I want to be ready. I want to be ready to walk in Jerusalem just like John. King Jesus rides in the middle of the air. Walk in Jerusalem just like John. I pray the Lord will be there. Walk in Jerusalem just like John. I want to be ready. I want to be ready. I want to be ready to walk in Jerusalem. Great, great, great day, the righteous marching. Great, great day in Jerusalem just like John. Oh, I want to walk in Jerusalem just like John. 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 I'm gonna walk just like John. Let's walk just like John. I gotta walk in Jerusalem just like John. In Jerusalem just like John. In Jerusalem just like John. Now don't you let nobody turn you around, turn you around, turn you around. Don't you let nobody turn you around. Keep on to Galilee. Don't you let nobody turn you around, turn you around, turn you around. Don't you let nobody turn you around. Keep on to Galilee. I would not be alive. I'll tell you the reason why I'm so afraid my Lord might call me. Wouldn't be ready to die. Now don't you let nobody turn you around, turn you around, turn you around. Don't you let nobody turn you around. Keep on to Galilee. Now don't you let nobody turn you around, turn you around, turn you around. Now don't you let nobody turn you around. Keep on to Galilee. I would not be a backslider. And I'll tell you the reason why. For I'm so afraid my Lord might call me. Wouldn't be ready to die.
Now don't you let nobody turn you around, turn you around, turn you around. Now don't you let nobody turn you around. Keep on to Galilee. Now don't you let nobody turn you around, turn you around, turn you around. Now don't you let nobody turn you around. Keep on to Galilee. Keep on to Galilee. Keep on to Old Spice keeps your bits fresh all day. Okay, kamo nagapaminaw gyapon ni Gala. Nini nga tulumanon kini ang maayong balita din atong madungog ang mga huni sa mga awit nga makapadasig kanato diya sa pag-alagad sa Ginoo. Nagapaminaw gyapon kamo sa awit sa King's Herald. good news. Good news. Chariots are coming and I don't want to leave me behind. Well, good news. Chariots are coming. Good news. Chariots are coming. Good news. Chariots are coming and I don't want to leave me behind. Well, there's a long white robe in the heaven I know. There's a long white robe in the heaven I know. There's a long white robe in the heaven I know. And I don't want to leave me behind. Good news. Chariots are coming. Good news. Chariots are coming. Good news. Chariots are coming and I don't want to leave me behind. There's a golden crown in the heaven I know. There's a golden crown in the heaven I know. There's a golden crown in the heaven I know. And I don't want to leave me behind. Good news. Chariots are coming. Sweet news. Sweet news. Chariots are coming. Good news. Chariots are coming and I don't want to leave me behind. There's a starry crown in the heaven I know. There's a starry crown in the heaven I know. There's a starry crown in the heaven I know. And I don't want to leave me behind. Good news. Chariots are coming. Sweet news. Sweet news. Chariots are coming. So glad. So glad. Chariots are coming and I don't want to leave me behind. There's a golden harp in the heaven I know. There's a golden harp in the heaven I know. There's a golden harp in the heaven I know. And I don't want to leave me behind. I say good news. Good news. Chariots are coming. Sweet news. Sweet news. Chariots are coming. So glad. So glad. Chariots are coming and I don't want to leave me behind. Oh, good news. Chariots are coming. Sweet news. Sweet news. Chariots are coming. Good news. Good news. And I don't want to leave. And I don't want to leave me behind. If we ever needed the Lord before, we sure do need Him now. Oh, we sure do need Him now. We sure do need Him now. If we ever needed the Lord before, we sure do need Him now. We need Him every day and every hour. We need Him in the morning. We need Him in the night. Oh, we need Him at the noonday. When the sun is shining bright. If we ever needed the Lord before, we sure do need Him now. Oh, we sure do need Him now. We sure do need Him now. If
we ever needed the Lord before, we sure do need Him now. We need Him every day and every hour. Oh, we need Him when we're burning. We need Him when we're sad. Oh, we need Him when we're happy. And when our hearts are glad. If we ever needed the Lord before, we sure do need Him now. Oh, we sure do need Him now. We sure do need Him now. If we ever needed the Lord before, we sure do need Him now. We need Him every day and every Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us our daily bread and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever and ever and Use code PANDA100 and get 100 pesos. Okay, kamo nagapamati gyapon higala nining tulumanon kini ang mayong balita din atong madungog ang mahuni sa awit. So nagapadayon ang King Gerald sa pagdawit sa pagdalit kanyo sa mga alawiton. To the right, don't you look. To the left, just keep in the middle of the road. Children, keep in the middle of the road. Children, keep in the middle of the road. Don't you look. To the right, don't you look. To the left, just keep in the middle of the road. In the middle of the road. In the middle of the road. I hear those angels are calling aloud. Keep in the middle of the road. Keep in the middle of the road. Waiting there in a great big crowd. Keep in the middle of the road. I can see them standing round the big white gate. We must travel along before it gets too late. 'Cause there ain't no use for to sit down and wait. Just keep in the middle of the road, then
Then children, keep in the middle of the road. Children, keep in the middle of the road. Don't you look to the right, don't you look to the left. Just keep in the middle of the road, in the middle of the road, in the middle of the road. I ain't got time for to stop in the middle of the road. Keep in the middle of the road. Keep in the middle for the road is rough and it's hard for to walk. Keep in the middle of the road. I'll fix my eye on the golden stair, and I keep on the go until I get there. For my head am bound, that crown for to wear. Just keep in the middle of the road. Then children, keep in the middle of the road. Children, keep in the middle of the road. Don't you look to the right, don't you look to the left. Just keep in the middle of the road, in the middle of the road, in the middle of the road. When your voice gets tired and your song don't sing, don't look at the world full of sinful things. Don't lay down in the road for to die. Put on your wings and get up and fly. Keep in the middle of the children, keep in the middle of the road, in the middle of the road. I once was lost in sin, but Jesus took me in, and then a little light from heaven filled my soul. It bathed my heart in love and wrote my name above, and just a little talk with Jesus made me whole. Now let's have a little talk with Jesus. Tell him all about our trouble. He will hear our faintest cry, answer by and by. You feel a little prayer will turn in, know a little fire is burning. You will find a little talk with Jesus makes it right. It makes it right. I may have doubts and fears, my eyes be filled with tears, but Jesus is a friend who watches day and night. I go to him in prayer, he knows my every care, and just a little talk with Jesus makes it right. Let's have a little talk with Jesus, tell him all about our trouble. He will hear our faintest cry, answer by and by. Feel a little prayer will turn in, know a little fire is burning. You will find a little talk with Jesus makes it right. It makes it right. Now let us have a little talk with Jesus.
Help level up your health with extra energy from Enervon Z. Give me that old time religion. Give me that old time religion. Give me that old time religion, and it's good enough for me. It was good for Paul and Silas. It was good for Paul and Silas. It was good for Paul and Silas, and it's good enough for me. Give me that old time religion. Give me that old time religion. Give me that old time religion, and it's good enough for me. It was good for the prophet Daniel. It was good for the prophet Daniel. It was good for the prophet Daniel, and it's good enough for me. Give me that old time religion. Give me that old time religion. Give me that old time religion, and it's good enough for me. It makes me love everybody. Makes me love everybody. Makes me love everybody, and it's good enough for me. Give me that old time religion. Give me that old time religion. Give me that old time religion, and it's good enough for me. It will take us all to heaven. It will take us all to heaven. It will take us all to heaven, and it's good enough for me. Well, give me that old time religion. Give me that old time religion. Give me that old time religion, and it's good enough for me. It's good enough for me. Okay, na say isa ka sing propagala dito sa Heritage Center.
because we do not carry everything to God in prayer. Are we weak and heavy laden, cumbered with a load of care? Precious Savior, still our refuge. Take it to the Lord in prayer. To the
Standing on the promises of Christ my King, through eternal ages let His praises ring. Glory at the highest I will shout and sing, standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of Christ my Savior. Standing, I'm standing on the promises of God, standing on the promises that cannot fail. When the howling storms of doubt and fear assail, by the living word of God I shall prevail. Standing on the promises of God, standing, standing, standing on the promises of Christ my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Standing on the promises I cannot fail, listening every moment to the Spirit's call, resting in my Savior as my all in all. Standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of Christ my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. I come to the garden alone, while the dew is still on the roses, and the voice I hear falling on my ear, the Son of God discloses, and He walks with me and He talks with me, and He tells me I am His own, and the joy we share as we tarry there, none other has ever known. He speaks, and the sound of His voice is so sweet the birds hush their singing. And the melody that
he gives to me. Within my heart is ringing. And he walks with me, and he talks with me, and he tells me I am his own, and the joy
Rock of ages, left for me. Let me hide myself in thee. Let the water and the blood from thy riven side which flowed be your sin the double cure. Cleanse me from this guilt and woe. When my pilgrimage I close, victor o'er the last of foes. When I soar to worlds unknown, see thee on thy judgment throne. Rock of ages, cleft for me. Let me hide myself in thee.
Come along with me to a land called paradise. Come along with me to a land called love. To a land that's free from hatred and from strife. Come along with me to the land above, land above. Come along with me to a land called paradise. Come along with me to a land called peace. To a land that's free from war and misery. Come along with me, come along with me. You will see, it's a land where fear is never known. A land that's bright and fair. A land where all is happiness and God is dwelling there. Come along with me to a land called paradise. Come along with me to a land called joy. Just take my hand, we'll walk together. Come along with me, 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 and you will see, you will see, you will see, you will see, you will see. Everybody listen, listen. Everybody listen, listen. Everybody listen, come to Christ today. Listen, everybody listen, listen. Everybody listen, listen. Okay, ato nining basahon mga higala no. So salamat sa inyong pagpaminaw sa mga hunis awit atong gidalit karong buntaga sa gihapon nagapaminaw mo nining tulumanon kini ang maayong balita. Okay, ato ning basahon mga higala. Nakikuban nato Sister Alma Mahait, maayong buntag sa tanang mga naminaw sa pulong sa Ginoo. So good morning Sister Alma. Niapod si Brother Edwin Otarte, good morning. Tapos Brother Jojo Kaayon, maayong buntag sa tanan. God bless us all. Niya po si William Eddy, good morning po. Si Brother Jake Sumalinog, good morning Brother Levy. Niya po si Vladimir S. Bragas, mayong buntag. Ato po nakita din si Brother Marvin Morillo. Good morning Kuya Libby and blessed Sunday to all listening this program. Dugay na gyud nga wala mi makapamati sa inyo ha. Nga programa sa Domingo kuya, dili naman makuha sa FM na minaw mi karon kuya diri sa Mandawi. Salamat sa pagbasa kuya and God bless. Okay, God bless also the Marvin. Napod si Brother Freddy Felicano, mayong buntag Brad. Libi kanatong tanan nga nagsunod sa programa sa kini ang maayong balita. Watching live ako diri sa San Fernando, Cebu. Og live watching sad ang akong asawa si Chris Felicano og sa akong anak si Mary Rose Felicano diya sa Lawis Housing, San Remigio, Cebu. Naniapos Brother Rilo Itang, mayong buntag kaninyo Brother John og Kuya Libby, og mayong buntag sab sa mga kaigsunan makanunayong naminaw og nag-view nini nga programa sa kini ang maayong balita.
Okay. Niasad si Brother Ronilo Itang, maayong buntag kanyo Brother John. Maayong buntag usab sa makaigsunan nga makaunay naminaw og nagbiyo sa programa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. Tapos Tervina Kamay, good morning ninyo diha ya og sa tanang naminaw og God bless sa tanan. Okay, God bless also Tervina. Tapos si Sister Ginaline Lumuntad, mayong buntag Sir Libby o Kuya John, na ako diri sa Bugo. Na ako diri sa Bugo matag Domingo, nagbaligya kami og isda. Okay, na di ka sa Bugo, Sister Ginaline. Anina po Maria Libia Nobabos Bersero. Thank you po sa pag-love, Sister Maria Libia Bersero. Okay. Ato ning tanawon mga higala ang mga kahigalaan kay suno nato nga naglab sa ato nga programa. Niya si Maria Libia Nobabos Bersero, Jolina Rizal Aquino, Jenny Rama Permin, Ginaline Lumuntad, Jerry Nailon, Ronilo Itang, Jojo Kaayon, Gregorio John Toling Pikit Jr., Belinda Lohira Tirana, Abi Suway Bagyo, Rosalyn Mainit, Toki Ga Corriba, Alger Lipon, Alma Mahait, Jojo Cordova, Freddy Felicano, Jidel Peritos, Borasca Ariel Velez, Vladimir Bragas, LD Notarion, William Eddy, Lodimi Kabage, Leonidas Tayom Somalinog, Nika Banyaris Lipon, Ayan Kevin Dorotan, Leslie Van Elosorio, Lovely Elosorio, Chari de la Cruz Nogas o Lilian Santing. Muni nag-send og mga heart na higala. O niya diritas mga nag-like ni apod si Brother Ronilo Itang, Lovely De Heto, Tris Jamin Jaime, Shirley Fuentes Alcontain, Vina Kamay, Roy Lisa Sayod, Vanessa Maglasang, Makrita Roydas, Romil Tumakay, Jex Somalinog, niya po sa Niceto Presilias, G. Merced. Okay, mauna yung mga nakita na to, nakikuban, o niya, di pa gadigala itong tanawin diri sa ato nga cellphone. Niya si Sellor Elostrissimo. Salamat Brother Sellor. Okay, ato pa rin tanaw ning uban nga naglantaw karon. Ni apod si Abi Suway Bagyo. Niya sad si Gina Gunilamos Larisma. Ni apod si Lovely Elosorio. Niya mga kahigalaan nato dias mabulisad, so maayong buntag no. Nakikuban sad sa ato nga programa karon. Niya so ato pagiring pambasahon ning uban. Ni apod si Chari de la Cruz Nogas, siya Brother Abner Dwalio, ni asad si Robin Berdida. Okay, salamat sir, Robin Berdida. Jenny Rama Fermin. Okay, nakikuban sa nato, Sir Mateo Anderson. So thank you kayo, Sir Mateo, for watching and following our program. Okay, niapod si Pastor Limuel Lauron. Niapod si Henley Ebo. Nakikuban po nato si Censor Somalinog, Elpidia Kuro. Niapod si Ninfa Villakasten. Niasad si Ma'am Celia Arrogante. Good morning sa di Dr. Bean Arrogante. Niasad si Sara Katampatan. Anya Belinda Lohira Tirana. Niapod si Scout Ranger Senior or Isagani Aratzia. Anya niapod si Joderets Mulihon dito So may gabi, may buntag ni Upads. Okay. Nakikuban sa nato mga higala ang okay. Brother Ronilo Itang. Maing buntag ni mo Brother Ronilo.
Anya sila si Sister Helene Sad, nakiguban po nato karon nga kabuntagon. Anya Ginalyn Lumuntad, maayong buntag Sir Libby o Kuya John. Nakiguban po nato karon buntaga si Brother Cesar Ilguera. Kaya mo ni mga kaigalaan nato makaigsunan nga kigduyog nato karon na kabuntagon. So moadto na ta mga higala sa pagbasa sa pangutana ng atong tagdon karon. Ang pangutana mga higala, kaya ito rin basaw na. Pangutana ni gipasupot sa no din sa atong comment section sa Facebook ato ning tan-awon. Makadiyot kay ato montong gi-screenshot mga higala pangutana. Okay, ato ning pangitaon. Okay, ato ning tanawon mga higala. Okay, dira. Gikan kini ni Manong ko. Okay, sana to na. Nawag tangman. Okay, atong balikon tong tanaw mga higala. Okay, dira. Mangutana ko nganong ang Dios nagbuhat man og ikaduhang kasabutan nga duda naman untay nahiuna. Okay, gini kang Manong Jo. Okay, may buntag nimo Manong Jo, no? Ngano makuno nga nagbuhat man ang Dios og ikaduhang kasabutan nga nanam unta toy nahauna. Na may una kay duha baya ka testamento ang Biblia higala na ay Old Testament naapod ang New Testament. Nga naman kunong nagbuhat man ang Dios o bag-ong testamento nga na may daan testamento. Okay, dili man gud makumpleto higala ang Bible. Kaya word Bible kanang bay nagkahulugan man nagto sama nas bicycle. Tawo nag-bicycle kay duha may iyang ligid. Kay usara monocycle man na siya. Kanya kini gitawag ni Bible tungod kay naglangkob dinhi ang duha ka dagko nga dibisyon sa Biblia. Ang daang testamento ug ang bag-ong testamento. Okay, karon unsa man ni ang nasulat sa daang tugon? Dinhi nimo masayri mahigala ang paglalang sa Dios sa kalibutan. Pila ka adlaw o na ikapilang adlaw sa simana nagpahulay ang Dios. Makita nimo ang kasaysayan sa Biblia sa pagkahulog sa atong unang ginikanan. Pagkahulog sa sala si Adan ug si Eva. So na makita nimo story diha. Aniya makita nimo ang istorya may tungod sa panahon ni Noe, panahon sa lunop. Na dinhi makita nimo ang story sa daang tugon ang mahitungod sa mga balaod si Ginoo. Sama sa 10 Commandments, adlawng igpapahulay, mahitungod sa mga dietary law o uban pa nga mga butang nakasulat diya sa daang tugon. Mga panagna. Naghisgot po ni sa kasaysayan sa katawhan si Ginoo sa una. Israel, man na mga historical books no diya sa Biblia. Nasa gitawag poetical books, sinulat na sa usa ka magbabalak. Sila si King David o si King Solomon, kanang Psalms, Proverbio, mahigala. Aniya, ang Biblia, ginasulat po na apoy nagsuwat diha nga mga major prophets. Gitawag major prophets diha sa kini sila si Isaiah, Jeremias, Ezekiel, Daniel. Aniya, gitawag na sila og mga major prophets. Napoy mga minor prophets sigala. 12 na gikan kang Uzias hangtod sa Malakias, no? Nya diha sab ang mga panagna mahitungod sa umalabot nga panahon. Na diha ang mga panagna mahitungod sa
pagkatao ni Kristo na matagna na sa Biblia. Samtang ang bagong tugon ginasuwat na parang mahibaw sa datahi na hitabo panahon ni Kristo. Kay kung imong tanawon sa Ebanghelyo diha sa Mateo, ginaasoy diha higala ang mga kagikan ni Ginoong Hesus hangtod sa iyang pagkatao nining kalibutana. O niya, sa iyang pagtubo, mabasa sa dato diha, hangtod nga gibautismuhan siya ni Juan Bautista. O wala suwata, di takahibaw sa nahitabo panahon ni Kristo. Takahibaw sa iyang pagbautismo. O niya, diha niyo makita ang mga kasaysayan mahitungod sa pagtawag ni Ginosos sa 12 ka mga apostolis. O niya sa iyang pagministeryo ng kalibutana, makita nimo ang mga nindot kayong mga istorya diha, mga kalihukan ni Ginosos sa unang panahon sa dinhi siya nakig-uban sa iyang makatawhan. Adunay daghang mga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus. O niya, diha niyo makita sad nga usa sa 12 ka mga apostoles nagbaligya kang Ginoong Hesus. O niya, makita nimo diha ang iyang pag-antos, iyang kamatayon sa krus, ug ang iyang pagkabanhaw mahigala. Og imo siyang makita diha sa bagong tugon ang saad nga mobalik si Ginoong Hesukristo. Kanya na ay mga panagna nagisgutan diha nga mahitabo sa kalibutan sa di pa mobalik si Ginoong Hesus. Na ay mga tagna nga maaron mahibaw ta nga duol na ang pagbalik si Ginoo. So kung na suwata, takahibaw. So gisuwat na para mahibalo ta higala. Kaysa itong mabasa sa ikaduhang Timoteo sa Roma 15:4, nag-ingon si San Pablo, kay bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa pagtuon nato karon. So ang hinungdan day nganong gisuwat man ni kaniadto higala ang tibuok kasulatan, tibuok Biblia. Nag-ingon si San Pablo, bisan unsay gisulat nila kaniadto, gisulat nila kini alang sa pagtuon kanato karon. Aron atong tun-an, kay unsa may atong matun-an kun wa pa ni gisuwat sa una. So nganong gisuwat ang bagong tugon tungod kay wa pa makumpleto ang tibuok Biblia mahigala. Kinigod nga sa 66 ka libro kay andaan tugon 39 man, ang bagong tugon 27 ka libro, niya gitingob ni sa 66 ka libro ang tanan. Ang gidugayon gud sa pagsuwat aning 66 ka libro miabot og 1,600 ka mga katuigan. Ang last nga librong gisuwat mao ang libro ni San Juan, nga kanang gitawag og the libros pinadayag, the book of Revelation. So balik ko na ko gisuwat ni parang naatay matun-an karong panahon na. Aron makahibaw ta sa umaabot nga panahon, makahibaw sa tag unsay atong buhaton aron ta maandam sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kay wala ni suwat ta bagong tugon, wata kahibaw nga mobalik day atong Ginoo. Wata kahibaw nga sa mga ilhanan matingala lantas lakaw sa kalibutan, pero sa diha nag-study tas Bible, mga hitabo sa kalibutan, mga dagko nga mga kalamidad na hitabo sa kalibutan. Kini mga higala nagpamatuod lang nga ang Ginoo hapit na mobalik. O niya, ang tambag matod pa sa nakasulat sa Mateo 24:42, kinahanglan magtukaw kamo, kay wala kamo masayod
kung unsang adlaw moabot ang Ginoo. Buti pasabot, mangandam ta ba? Kay wa ta masayod kung unsang adlaw mobalik ang Ginoo. So, og wa ni suwata ang bagong tugon, di kita kapangandam. Wa ta mahibaw og unsay atong buhaton sad. So gibuhat ning bagong tugon aron makumpleto ang Biblia. Sa dihang makumpleto ang Biblia, manang ingon ni San Pablo sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan, tibuok kumpleto na. O niya sa The Living Bible, yun pagsulti, the whole Bible. O gitawag ning whole Bible ang Old o ang New Testament. Matod pa tayo i-continue basa. Ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Ang tuyo nga dudeng gisulat ni ang tibuok nganong yun sa pagsulat ang Biblia, gisulat ning tibuok kasulatan ug ang mga tao nga nagsulat niini mga tao nga linamdagan minanduan sa Espiritu Santo mga higala. Mao'y nagmando nila. So wa ni suwata sa ilang kaugalingon lang pangunahuna. Wa ni suwata sa ilang kaugalingon lang pagbuot, kundili gipalihok sila pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Gimanduan sila og unsay gimando gidasig kanila sa balan nga Espiritu, ilang gisulat ang pulong sa Dios mahigala. So muna ang gisgutas Biblia, tibuok kasulatan gisuwat kini ubos sa pagmando sa balan nga Espiritu. Munang ilang gisulat pulong sa Ginoo. Munang magbasa tag Biblia, imong mabasa di nga sama gyud ang Ginoo nakigsulti nimo, gisultihan kas Ginoo og unsay atong pagabuhaton. Kay panahon nga ikaw mong kaisulti sa Ginoo, pinaagi mas pagampo nimo, nakig-istorya kas Ginoo. Pero panahon nga gusto ka nga ang Ginoo makisulti nimo, pinaagi sa pagbasa sa iyang mga pulong, pinaagi sa pagpaminaw. Atong i-continue, ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo kung unsaon pagkinabuhing matarong, aron ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo sa tanan nga maayo nga mga buluhaton. So matinaw kahigala ang balaang kasulatan nagpadayag. Ang kapuslanan di ay nganong gisulat ang daan og ang bagong tugon. Ngano nga niya ang tibuok Biblia, tibuok kasulatan. Natubag matod pas ingon ni Apostol Pablo siyang sulat, may kapuslanan kini. Unsa may kapuslanan? Sa pagtudlo sa kamatuoran. Di ba higalang atong pangitaon ang tinuod yun, ang kamatuoran. Og mangita di kag asa gyoy kamatuoran, imong susihon sa tibuok kasulatan. Kay daghang kairo na nagpanumaw nga nagpanudlo nga moingon na kining amo mo'y tinuod gayod. So aron dili ta malimbungan higala, mas maayong magbaton sa tag-Biblia. Maninguha ta og palit og Biblia. Kapalit magadi ta og cellphone nga moabot og tag 10,000 or sobra pa. Kanya ang Biblia noon nga wa kaabot og 1,000, dili ta kapalit. So maninguha tag palit og pulong sa Dios. Bala ang kasulatan parang mahibaw ta kung unsay mga importanteng mga nahisulat sa Biblia aron ta makapangandam kay ang tibuok kasulatan magatudlo kini kanato ngadtos kamatuoran pagkanindot ana. So importante gyud kaayo nga magtuon ta sa Biblia para mahibaw tag asa gyud tinuod. Kay maminaw lang ta sige diha sa atong mga leader, wa tay basa-basa sa Biblia, wa ta kahibaw ba si gilubag to nila ang gisulti sa Biblia. So sulay study kanang ikaw sa imong kaugalingon before ka mag-study sa Bible,
pagampo sa Ginoo nga tagaan kag lamdag sa Espiritu Santo nga imong masabtan ang mga pulong sa Ginoo. Mo ni gisulti may kapuslanan sa pagtudlo sa kamatuoran. So nindot kay na kung magbasa ka, na importante nga magtunta kay nalimang ka na, tudluan ka sa kamatuoran, asa mapalgi ang kamatuoran higala sa tibuok nga kasulatan, dili kay sa daan tugon lang, dili kay sa bagong tugon lang, kundi sa the whole Bible, diha nimo makaplagi ang kamatuoran. Number 2, may kapuslanan sa pagpamadlong. So kung magtuon ta sa Bible higala, badlungon ta. Tungod kay na atay mga buhat nga atong gibuhat, nagdahom tang husto, pero dahil supak sa kabutos Ginoo. Karon og wa tay basa batas Biblia. Nagtuo nagdahom lantang ang atong gibuhat insakto. Wa kita makoreksyon ni. Nagtuo tang insakto mahigala. Mga importante nga mag-study ta sa Bible aron mahibaw tag unsay tinuod, unsay eksakto. Kanya, mani ikaduha, kapuslanan sa Biblia. Sa tibuok kasulatan, may kapuslanan sa pagtudlo sa kamatuoran. May kapuslanan sa pagbadlong. Number 3, may kapuslanan sa pagsaway. Kung mag-study ka sa Bible, sawayon sab ang imong dili eksaktong pagtuo sa mapananglit. Nagtuo ka nga ang Domingo igpapahulay. Pag-study mo sa Bible, Sabado man di ay igpapahulay. Gisaway ta higala, gitudluan tas tinuod. Ang gustos Ginoo masayod ta aron magkinabuhi ta dias kamatuoran. Pero hinuon na may mga tao bisag nakadungog na sa tinuod, nakabasa na sa tinuod, nakapaminaw sa tinuod, nakatuon o sa tinuod, pero ganahan lang yun nga magtuman sa di tinuod. Tinuod na dili. Tinuod oy. Daghan kaayo nga mga tao nga magpabungol-bungol lang, pero nagtuman kahigala. Lipay Ginoo ana nga dunay mga tao nga namati unya motuman. Pero namati tag wala tanituman, perten paita sana. Ang Ginoo masubo mahigala. Tulo na kakapuslanan. Number 1, may kapuslanan sa pagtudos kamaturan. May kapuslanan sa pagbadlong. May kapuslanan sa pagsaway. So mo nang dili lang punta malain pagbasa ni Mos Biblia nga naatay mga buhat nga gisaway ta. Ay nagkasuko sa Bible. Kay pulong nas Ginoo. Ug imo nang gikasukan sama ang Dios mo imong gikasukan manghigala. Kay pulong man niya. Unya ikapat, may kapuslanan sa pagtudlo sa tao kung unsao niya pagkinabuhing matarong. Pagkanindot anak pagkasultiha. Ang tibuok Biblia, may kapuslanan sa tao sa pagtudlo kaniya kung unsao niya pagkinabuhi nga matarong atubangan sa Dios. Kaya doon na ba yung pagkamatarong nga sa atong kaugaling una-huna, matarong. Pero pagbasa ni Biblia, di tarong. Supak dahil siyang kabuton. So ang Biblia, ang tibuok Biblia, daan o bagong tugon, may kapuslanan sa pagtudlo sa pagbuhat og matarong atubangan sa Dios. Mga dapat di ay, muna nga gisulat ang bagong tugon aron makumplitong Biblia. Aron makumplito ang giya, ang kasayuran nga atong angay natong masayran, mga instruksyon nga angay natong masayran, instruksyon sa pagkinabuhi nga uyod sa iyang kaubuton aron maandam tang tanan sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. So muna katuyuan. Atong gibasa ganiya Roma 15:4, gisulat kini kaniadto ang tibuok kasulatan parang atong tun-an karon. Og sa dihang magtunataan ni makuha nato ning upat, motudlo na sa kamaturan, mobadlong, mosaway og motudlo sa pagkamatarong. So muna nga mag-study kita sa Bible, kay Bible mo ni pulong si Ginoo nga maghatag kanatog kasayuran, mga pasidaan ug mga pagtulunan ug magagiya kanato ngadto sa kalawasan. So salamat manghigala sa inyong pagpakigtubay, pagpakiguban karong buntaga.
nining aton tulumanon sa kini ang maayong balita. Sa dili pahingpit na puso naton tulumanon, niya ang atong theme song. Magampo ta mga higala. Amahan namon as kitasan sa mga langit, nining kabuntagon o Dios, nagapasalamat kami dako sa imong mga pulong amo na paminawan. Tuguti nga buhi kining magpabilin sa panungduman, magagiya ka naman tanan paingon diha kanimo. Biyahe kami kini ang magisalig madawat sa ngalan ni Ginusos nga manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maayong balita o kaninong tanan ang mga sukig pinalanggan ti paminaw. Sa ngalan usab ng Pastor Joel Terana, Brother John Dito, kini yung higala, Brother Libby Clavis Paingon. Daghang salamat o maayong Domingo sa buntag ka natin tanan. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Sa gugma ni Kristo, kahibulungan, gayud ang Ginoo, ang sala nako, iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko?